Disclaimer. Ang video pong ito ay pauwang katawaan lamang. Kaya mga bata, ang mga maling gawain ay huwag niyong gagayahin. Maraming salamat at like and subscribe. Dodong TV. Choy! Woohoo! Taay. Tubag. Unsa makadapan laban nga to? Labi na itong tuwalya kay parehan itong color ni mo. Buwat sa mga nagkaon ko rin akong paborito. Di ahak pa rin papay. Sige panawag. Awa na dunot na lang ng mangga. Paghuwat mapud pa. Di bitaw na mo dagang tuwalya. Ka bating gulan bata. Ito na lang inang panlaban nga parehan itong color ni mo. Ako unsa makadaya? Dara bagi matingog, mag-ayog mahimpak nga. Has kang bata nag... Gaya mo na mong tawagon. Sige mo na kagpanid, dagmangga. Gaya ako kunin mo eh. Dadi ungho mo pa. Walaging ong homo, pero mahindok lang di ka na humog dyan na bagol-bagol mo ron. Laban lang ito. Aw hala. Pero kaligo sa nga to pa kay murag na nimaho nagkangkwak ni dira. Oo, gidi eh. Nya, karon pa ka kay baw. Mo na kang ilok. Karon pa. Karon pa magayo ka ba nga na silang hinigog mo? Apan wala ka na, kaano kuning gugma, sama sa dahong nalaya. Ay so, sugot-hugot pa dyan. Paghilom diha pa oy. Tiguang na ka na nakay balhibos ilong. Apil lang naman akong ilong. Magana-apil-apil lang imuhang list nga kayo. Yay, migay. Di lang puta man ninuod pa. Below the belt naman ay mo ha. Yung sa man, manlaba ka o di? Pagkuwat. Tara mo talya. Oh, tara mo ng talya. Parina nagnahang ni mo. Kagwapo na ko pa. Kadaghag chicks na ko. I-compare ko na yung mga ito alyang kagiron. Ay, sawa. Magkakaglaw ko murag pinsa. Kung sa mong namin ligwap. Na, tanawa na ron batang sigtubag-tubag. Igabaan na! Nagkapa ko ng tiguwa ka. Nagkapa ko ng... Kitas tuhod na ko eh. Ahak. Kitas tuhod na ko eh. Dabaw ko ikos tiguwa nga ni nun. Tayo niya. Kapon bagid kayo. Uy! Karma na ko ani uy. Daku ang inigaban ng buwang uy. Kita uy. Ako ni papay. Daghan na natin ang karma nun. Kani. Uy! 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 Ang tao ni uy! Buang! Naunsa na. Hala. Hala, nawa na tong sabon. Tulab ya. Buang ah. Keras. Unsam gitu kuwang ha. Naagi kuwang. Yang pagigugma. Apan wala ka na, kaano kuning gugma. Initay! Matagak ko ng adlaw. Hastang uwan, hapit na mapon. Bagsak! Uy! Uy! Sakit sa umbat ang... Usap ni Karmaha. Usap ni Mahuman. Pa! Ayaw na pa! Di na lagi ko magtubag-tubag pa! Di na... Di na lagi pa! So guys, shout out na ta.
Pero before ito mag-shoutout, tudlo sa tamo sa pagkaligo. Ang usay pamagi sa pagligo niya. Ang first kay kinahanglan na kay kabo. Ikaduha, butang og tubig. Ikatulo, ayaw ibubuan tanan ng gugma sa taong wala kay gugma. Apan wala ka na. Kaisog ba ni mo? Ang lagi din ni ako, pinunananghid ako si mong mama. Ni ako ama na! Imuha ni na! Huwag yakay po silang kinaha! Usilon, ikaw nun akong tulion. So man inyong gihuwat nga mga shoutout mga birds. So sa shoutout ni Richard. Shout out ni Kuan ni Singana ni Carlo Marino, Jim Agalon og ni Nick Danica og ni Lovely Marino og ni Marco Mahusay. Napa guys, shout out ni Renjo Kanya, ni AJ Pion nga perminti nakaabang sa among video, ni Brett Stephanie, Angel Salazar og ni sa to ni kalimot mo ko ni Gian to na. Gian Inson. Gian Enson o sa iyang best friend nga si sa iyang best friend dito. Sa young crush nga Asmin Domingo. Husband Samante. Samante dai. Best friend na sila kayo guys. Magkawan-kawan na sila jogging dire. Palit ang account din sa babaw. Sa akong kuya nga si Gary Dalag, Andy Dalag, Marcel Dalag, and si Michelle Dalag. Maura to guys. Mga kanapod. Ikaw na po. Shout out di ay ni Lizelle Lapot. Yung nagpa-shout out na si James Redemptor. O shout out ni Rex King Buliser. And shout out ni Birds Tyson sa mga yang. Og ni Cons si John og katong ni yung mga kauban daghan. Og shout out pa ni Nelfred Camion Raydan. Shout out ni Kuan Wangzu Laguros. Wanzu. Eskwela Mayabas rapot ka di promotion class. Alis si Panyabas ay konasad. Yabas na ko. Yabas diri donut. First day of school ko no, pero nag-PE. Harold Alwini, Taktuku. Og ni Chiang Sambelon, taga-asa dahil mo dong, taga Alegria, Katibia. Tagbilaran to. Og ni Chile na no Lupar, dong sakit ako tiro kinatawa, basta mapatawa ka, yaga-yaga mong Mag-short ay. Ang kuya ko maglaba din mo. Laba din mo tiya. Oy na magsakit yung ilong. I-subscribe first ang ring bell Like button. abot. Kadali ya. お前はもう死んでいる。何？ Sige, di po na nakuha ito. Ano gani? Palitaw naman si Dodong Ilong. Duduk. Shout out daw sa iyang baby Isa Winter from Gisa Gomez o ni Mian Labastilla, Paba Calvo, Lemuel Fabro Mahilong, Alvin Po Sumugoy, Rita Villa Gonzalo, Victor Biernes Viralta o ni Dudes Lugod. Mauna na ito guys, kamuragdag ka na gina. Ada pa na eh. Para ba hindi mo sila nga i-shout out dyan. Panday, shout out ko sa mga love story dito sa May Porok. 4 Bodiga, Lakipil, labi na kang Bado o kang Uncle Roy Roy. Salamat, God bless. Jigo Lopez. Shout out ni Kintoy TV. Kinit nga nasiya karon sa Tagbilala nang apply. Oh, nagguba daw yung heart. Heart, yung Naka-heart. cellphone. Cellphone mo. Yeah. Shout Sinsya na mong gamay. Nakita ko siyang trabaho para ninyo. Kapalit lang cellphone guba. Og ingon si Kaligid, Gretchen, Doro TV. Ako nga nakadol ka sa inyong mga video. Lingaw ka siya ninyo. Shout out ni mo Doy. Jerry Brett Yanganda. Jerry Brett. Shout out ni mo Jerry Brett. Yeah, pag-subscribe. Magbanwa El Tibor. Click the Dong, ring ay kalimot button. shoutout na ko from Canlaon, Negros. So, hi sa mga taga Negros mo. Kasagaran sa mga taga Negros, mga gwapa-gwapo. So, hi. Shout out ni Kuya Engelbert Centeno Sinisiro. Sinisiro Subscribe mo sa Centeno. iyang page guys. Paki-subscribe na guys. Click on the ring button. Ubet TV. OBTV. Wala ang tina guys, mga karat. Og shoutout ni Love sa rin Lipulan. O ni Brad J. Sa mga to guys, daghang salamat. Ay kalimot sa pag-subscribe guys nga. Sana keep sharing and keep comments to be top fan of our page. And just click the ring bell button. Eh, bukason. Danguga kong ilaw na saan, slide mong lamo ka na. May nun, di taning yun. Come on!